Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 17, giuluhan og pagtudlo sa dila. Ang atong teksto makita sa Efeso 4:29. Kinahanglan walay sulting mahilas nga magagula sa inyong baba, kundi dili kanang maayo lamang nga makapalig-on og angay sa panahon aron makahatag kini og kaayuhan ngadto sa mga nagapatalingkod. Paglaom, sa dihang nakita ni Apostol Pablo ang pagkahilig ngadto sa pag-abuso sa pagpanulti, siya mihatag og mga giya sa paggamit niini. Walay pagsuting pugaw nga mga pulong ang ugawas gikan sa baba. Matod niya, kundili sa paggamit ni ana sa maayo ug makapaligon. Ang hugaw nga pulong nagakahulugan kini sa bisan unsa nga pulong nga makadaot sa balaang mga prinsipyo o wala mahugawi nga reliyon. Kini maoy bisan unsa nga sinultiay nga makabuling sa kapagtan-aw kang Kristo ug makapala gikan sa una-una sa putli nga kaluoy o gugma sa Dios. Kini nagalakip sa dili putli nga mga sugyot o gawas nga kini sa taon dayon magahat kini sa dakong sala. Anaa sa matag usa nato gipahimutang ang katungdanan sa pagbabag sa dalan batok nining hugaw nga pagpanulti. Maoy katuyuan sa Dios nga ang himaya ni Kristo mapakita sa iyang mga anak. Si Kristo sa tibok niyang pagpanudlo, iyang gipadayag ang putli o walay sagol nga mga prinsipyo. Wala siya makasala ni sala nga makaplagan sa iyang mga baba. Kanunay nagadagayday gikan sa iyang mga ngabil ang balaan o makapahalangdong mga kamatuoran. Nagasulti siya ingon nga wala pay tawo nga nakasulti niini. Uban sa kalumo nga makatandog sa kasing-kasing. Ang kamatuoran wala gayud mahunong sa iyang mga ngabil. Sa walay ko kahadlok iyang gipadayag ang pagkasalang papaw sa pari ug pangulo, sa parisiyo ug sa Sadyusi. Ang dakong katungdanan nga nabugko sa paggamit sa gasa sa pagpanulti yano nga gipahibalo diya sa pulong sa Dios o gipadayag ni Kristo. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw o pinaagi sa imong pulong paghukman ka sa silot. Mateo 12:37. Nangutana si Salmista David, "O Jehova, kinsa man ang magapuyo sa imong tabernakulo? Kinsa man ang magapuyo sa imong bungtod nga balaan?" Siya nga nagalakaw sa matulid, gayod og nagabuhat sa pagkamatarong, og siya nagasulti sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing. Siya nga dili magbutang-butang uban sa iyang dila, ni magabuhat og kadautan sa iyang higala, ni magpasipala batok sa iyang isig katawo. Salmo 15:1 taman sa 31. Atong palambuon ang pagkamainampuon nga hulagway sa hunahuna og tudluan ang dila sa pagsulti sa husto nga mga pulong, mga magapanalangin sa dapit sa maluya nga mga pulong. Pagsulti sa mga kaayo, kaluoy ug gugma sa Dios. Atong isalibay ang tanang walay pagtuo nga mga pulong ug tanan nga mga baratuhon ug walay pulos nga mga pulong. Isulti ang mga maayo nga mga pulong nga dili pagahukman og kalinaw sa Dios gayud nga mosulod sa kalag. Kapaglaom, ang gasa sa pagsulti adunay panahon nga kini abusaran. Kanunay kanato mogawas nga mahugaw ang nga pulong nga maoy nagahatag og kangit-ngit sa pananaw kang Hesus. Maoy tuyo sa Dios nga atong gamiton ang atong dila alang sa pagsulti og mga maayo, makapadasig o makapanalangin sa nga mga pulong. Taliwas kini sa mga ubos o walay pulos nga mga pulong nga iya sa kaaway. Bansayon nato ang atong mga dila sa pagsulti sa maayo ug makahatag og himaya sa Dios. Magampo kita. Dios ug may gugmaw na namo nga man sa langit, nag-ampo kami nga imo kaming tabangan nga magamit namo ang among dila alang sa imong kahimayaan. Hinaot pa natagan mo kami og grasya sa pagbansay sa among mga dila nga ang among malitog kadto lamang ang mga pulong sa kaluoy gugma ug paghimaya sa imong ngalan. Amo kini ginapangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.